For today's video guys, among ginimpiyuhan dire nga mo ang basketbolan kay naabot ang tubig. Si Master Sergeant Mariscal. Good morning, sir. Ah. So among gilimpyuhan dire mga idol kay para nami makadulaan karon. Kinis pa rin Jo, mo ni ang pasudlon karon bag-o ning membro. Paring Jo. Makaset ka kag 3 points. Ayo, bilang balay ko pa rin panili. Siya mo gani gabi. Nah. Wala sila balay ni mo. Mo ni among mga barbero mga idol oh. Ni. Mo ni among kagrupo diri mga idol. Ayan. So among gilimpihan kay para makadula gid ni. Limpihan mo. Kamu sini niyo. Sinaw na pre. Ulah. Wa na sinaw na. Adi na ta mga tagbularan. Sinaw na. Nay bula. Kay na mo pula. Di na ta mga tagbularan kana nay bula. Sinaw na. Sikat ka ba kay na? Sinaw na. Ha? Sinaw na. May pula din ya. Wala na. Nay bula daw, nay bula. So amo ni gilimpihan dire mga idol kay para makadula jud miron. Prenjo, makasiat ka karon? Ay, basta lingon siat. Oh na. Padulaon ko ni Ros Prenjo. Padulaon ko ni Prenjo ron. Por di na ta mga tagbula. Asa man bula? Wa ka pula. So abangan nyo mamaya mga idol update ha. So apitan yun malimpyo. Usok kayong ulan gabi idri. Diri naman po napitang naibasa. Iyon naman ni karon. So, para makasugdan na naman mong dula. Kaya dagan kayo nagpa-update og membro.